Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Butan gyud ako natilalay. Butan natilalay. Medyo kulbahinan kining bahina. Wa ko magdahom nga mahitabo pa baday kini. Ah, Maayog yung pagkaliwat nimo sa atong amahan, Loy. Labat sao, ah, badlungon. atilalay. Namatay ang atong amahan kay kipatay. Kada tungod siyang kabadlungon nga wa ni pagkausap. Wa kagid ka ni makatambong sa iyang hayat, Loy. Kay gipangita ka sa balaod. Wanted ka. Pag-usap na yung taon sa imong kinabuhi, Loy. Mamatay gid unya ang eskwadro. Gabaw ni patay sa tong amahan atilalay. Luloy, Sige. Magkita lang unya ta atilalay. okay. Tuod. Kauban din niya na ako ang imong pag-umangkod, ha? Si Byron. Byron. Baya. Way lami ng anak nimo atilay. Wa ba tay kaliwat ka bayot? Hoy. Ingon na gyud ka na siya ni Ana. Maong dawata na lang kay imo siyang kaliwat. Anak na ko si Byron, Loy. Byron. Sige. Dito maglalis babae na na. Byron. Bye na. Okay, sige na. Bye, Loy. Surok na ba kung dugo ang magtanaw ni Byron? Ang anak niyang bayot. Bisit. Bae. Murag. Baya. Ay, bangag sa ilong. Medyo kulbaan niyo kada. Mampaniog unya sa mainstream media o sa social media platforms nga ang ako kunuhing pagsurrender aron paglimpyo sa kumpangan. Misael, Boy Sarge, iyagyag ko unya ang inyong kalambigitan sa mga kasong pagpamatay. Ug mahibaw unya ang kadaghanan nga ikaw, Misael, mao ang nagpailang eskwadro. Ang hitman nga nipatay sa mga ginudahang lambigit sa iligal nga drogas. Bangag sa ilong! Amping, o good luck sa imong lakaw og sa dugang kausaban sa imong kinabuhi, Major Gaspar. Salamat, Glina. Kutlak, Pecho Kaspal. Salamat, Busli. Mao di ka ni dagway sa insik nga mo'y pangustrayad bay? Obay, Sarge. Maukini siya. Ug ako ginitiman ang naunga. Kay kagaw sam ni siya nga angay wagtangon. Bay, Misael. Piangan ginato ang ilang sindikato. Ato ginang kuhaon ka na insika. Ang big boss nga ginganlan og Busli. Sakto gi ka bay? Kaya ang medyo posibleng mabalik sa katungdanan bay? Nga sa ato pa, mupalig-on sila sa ilang organisasyon. Bahala og mabalik ang medyo sa serbisyo. Basta kay makuha na tong patay ang ilang big boss. Mapiang ragyapon na sila. Nindot imong plano bay? Amanos gyapon sa pikas o pikas? Daghan og daghan gid unya kaayot ang angay nga pangandaman by Sarge. Kay muulbo pagid unya ang dakong gubat tali sa eskwadro ug sa dakong sindikato sa Markang Dragon. Dako akong pagrespeto sa imong mga desisyon, Misael. Maong dili ko maghilabot ni anang bahina. Aliyah, Suklian sab nako og dakong respeto ug paghikugma. Ang imong pagmahal diri nako. salamat. Naibaw man ko ba nga nagtamudsab ka sa mga puong ni anhing Daddy Mart? Tinuod ka na. Nakita man gud ako unsa ang iyang mga sakripisyo alang sa gipangandoy niyang krusada. Ang ako lang gikabalakan.
Kung usa na lang unya ni anak kaadlaw, ikaw na sa punyang mawahan ako, Misael. Aliyah, palihog lang. Ay pagsulti, anak. Dili ka na malikayan. Sumaha. Kung ang sige hatan sa kong amahan, nga mo'y promotor ni anang kiparugan karon ninyong kursada. Gusto na. Ikaw na. Palihog lang. Dili ko gusto maminaw niyan, Aliyah. Gusto ko lang ipahungaw ang akong kipati, Misael. Sakit kay nga kundugan. Ang pagluom ni ini diri sa kundugan. Aliyah. Ang sama kay mahitabo na ko kung sino ko. Ikaw na sa bunyang mahanol ko sa hingpit. Makaya ka na ko. Ha, Misael? Mas doble pa nga akong pag-amping karon nga wa na ang imong daddy, Mart. Misael, Nialang ko kanunay, tungod nimo. Aron panalipdan ka. kaysa naman lang unya'y manalipod na ko kung sino ko. Mawa ka na usap niya, ha? Dili ko mawa nimo. Bisag unsa pay mahitabo. Magpakabuhi o magpakabuhi gi ko, Aliyah. Tungod og alang sa tungkugma. Di lang na ko kapugnan mo pati ang kabalaka, Misael. Di ko na langit kanunay ang iyong balatian, okay? Mabuhi o magpakabuhi ko tungod nimo. Misael. Tungod nimo, Aliyah. Nakasabot kay ko sa gibati karon ni Miss Aliyah, pay Misael. Naluoy ko nga maghunahon na sa kong pilangga by Sarge. Ay, ingoy gudaya na batiod sa tinuod nga may gugma, no? Ha? Kaya nga naman di. Wabaday ka mabatig sa manyana ngadto ni nang butyang? Sabar ya ba ay? Kung sugyo binuan ako kung may gugma na niyo eh. Ano? Kibaw bitaw gid ka nga, layo kayong gintang sa mong edad. Saba jay? Nam ko na idgan ba eh. Ginanag Daylorina ba? Katabang nilang maming diya sa may iskina sa unahan ba? Nya sinang butyang? Sa una nimo nga inlove bang kina nimo? Ilis na tabi. Kung na sa liya. Mom ba? Na. Mong kita pamugo sa na niya. Wala kitaon ko munguya po na niya ba yun eh. Magmanang gani ko na niya. Arang timaan sa kong pagtahod na nga. Maguwang ginagina ko siya. Iyar mo ng kabubuton ba nga. Tawgon ako siyang inday butyang. Mamagugay pasangpit ako niya. Saan nga nahigugman si nagbutyang nimo? Ano? Gimahal ka niya. Saksi kami si Aliyah kung unsa kaniya kapinangga. Gilami ba yun? Ati Lalay. Oh, naman lagi mga personel sa DILG o DOJ. Ato bangon ni mo sila unya sa press con. Ha? Preskon? Napagide taga media? Ayaw pagreklamo kay pagbuot kini sa PNP chief. Ang kikso na tong si Victory. Oh, bao ba? Niya, dawata kining papel. Og tuni. Aron dili ka mamislead sa matagtubag sa mga pangutana unya nimo sa taga-DOJ o sa taga-DILG. Uy baya, scripted ay ang ilang mga pangutana. O nga kung itubag nila. It's purely manipulated. Buutan na tilalay. Okay. Ug angay kang magpasalamat kay sa bag-ong Pilipinas, fair and square ang hustisya, Loy. Ayaw pagkatawa, Loy. Gago ka. Mamilay! Oh, Ang kiloy! Ada. Nasundon ako no. Sige, tana. Manood na kita. Oy, mayroon. Uncle. Perting gara ni Uncle sa kabuang mo. Di pa unday yun ang rekas imong inahan anang imong pagkapayot. Uncle. Unsa pa? Tana, Loy. Manood na kita. Angay mo ang tagani kang malipay, gagisuportahan ka na ining pag-umangkon mo. Byron, iha, tana, uban na mo sa sul. Hello? Nganong nanawag ka? Nagmonitor ko karon sa balita. Bahin sa gipahigayon ng preskon.
Kustodi na sa iyas ang Major. Daan na siya nag-ingon nga posible kunong adto siya sa facility sa Internal Affairs Service ikustudiya. Dili kini mayon dilimadon. Musabiha na diha. Minjak, Ayaw paabutan nga mahimong uwahin na unya ang tanan. salig lang ako. Ako'y bahala sa akong kaugalingon. Nabalaka ko alang nimo. Hisaptan ko ikaw. Kapandili pa karon ang gustong panahon. Palihog sapta ko. Dunay kasikas. Urag na ay nagpanid. Amping diha. Bye. Bye. Nagitaw sa kilid yan ang bumbong sa may kitchen. Kinsa na? Oh, ang kusinero nga sinoy nato. Naari ka diha, hindi Glenn. Nagunsa ka diha noy nato? Ay, nilipot ko dali sa iyo. Hindi kay gusto kong limpyuhan din eh. Na tinamnan akong mga lamas ba? Mao ba? Huwag ko magtuo dahil naadi ka diha. Siya ka ang tigpaniid ni Pinchak dinisod sa sindikato. Sino'y nato ka? Nanon labihan mong nakatutok na ko yun ay. Noy nato. Ayuhag yun ugda ang imong papel, Noy. Naibaw ko nga nakasabot ka ug unsay kahulugan sa akong gisulti. Amping, nga dili ka mabukan sa imong uho. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.